Always fresh. Bibi, namo, tomatoes. Okay, tapos pa. Napami sa kuan veggie section. Napam tas balay daghan. Napay dahan? Sa ilawom. Daghan pa kayo. Okay. Mga lingin. Murag yung mama siguro basta na nato dudaan. Pero daghan pa man kayo. Watermelons. Gosh. Onion, Dili, stay ra uy, pa diya. butingog pa ng pan. Sa kalayo Uy. diya. Sino mo tingin mga ban? Ipislit niya day. Oo, nagigislit na niya sa una niya. Mas layo, gimis pan. Orange, ay, way, napung ka. Napatay orange sa balay. Ito niya puwa, ay napuwa po kayo sa atin. Lagi. So, kuha na lang ta lemon na natay lemon sa balay. Ay palit og egg roll wrapper bi. Namo to diya egg roll wrapper no? Ay!